Sa video sa YouTube nga giulohan og The Future of Game Development has no game engine. Pinaagi sa Fireship, ang host nagpatin-aw sa usa ka groundbreaking nga papel nga gipatik sa hiniusang paagi sa Google ug Tel Aviv University nga nagbutang sa usa ka pagbag-o sa paradigma sa pagpalambo, sa dula pinaagi sa paggamit sa hingpit nga neural network-based nga mga makina sa dula. Ang focal point sa PayPal USA ka reimagining sa iconic na first-person shooter na Doom. Na gitakad gamit ang game engine. Kini na makina, USA ka groundbreaking na technological na kalamposan. Nagamit UG USA ka synthesis sa stable diffusion UG reinforcement learning algorithms aron makamugna UG 3D environment, collision detection, UG graphics sa tinuod na panahon na wala magkinahanglan UG conventional coding. Gipasyugda sa host ang revolusyonaryong potensyal sa kini nga teknolohiya, nga nagpasyugda sa kapasidad niini sa pagsugod sa usa ka bagong panahon sa pag-uswag sa dula nga gihulagway sa dili hitupngan nga level sa pagkakomplikado og realismo. Ang host naghanduraw sa usa ka kaugmaon diin ang mga dula sama sa GTA, mahimong magpakita sa lapad, bukas nga mga kalibutan nga gipuy-an sa binilyon nga talagsaon nga non-player nga mga karakter, NECs, sa daghang mga paralel nga universo, ang tanan nahimo nga dinamikong gamit ang neural network. Bisan pa sa saad sa duwa og gen, ang host miila sa iyang kasamtangang mga limitasyon, nga nagpasyugda sa iyang eksperimento nga kinaiya ug sa iyang kasamtangan nga kawalay katakos sa paghatag sa usa ka hingpit nga playable nga kasinasyan. Bisan pa, siya nagpositibo nga ang teknolohiya adunay dako nga potensyal ug mahimong dali nga gisagop sa nanguna nga mga developer sa dula sa umaabot aron makahimo og labi kalawom og dinamikong mga kasinasyan sa pagdula. Gipalapdan usab sa host ang mga potensyal nga aplikasyon sa kini nga teknolohiya lapas sa pagdula. Nagsugyot sa paggamit niini sa mga robotics alang sa pagbansay sa mga robot sa simulet nga mga palibot, nga gitangtang ang panginahanglan alang sa pisikal nga hardware. Sa pagtapos sa usa ka pilosopikal nga pagpamalandong sa mga implikasyon sa mga pag-uswag sa AI, ang host nagkuha usa ka koneksyon tali sa dula og gen nga makina ug ang nagpadayon nga pag-uswag sa artificial general intelligence. Gipanglantawan niya ang posibilidad nga ang AI makalabaw sa salabutan sa tawo sa umaabot, nga mosangput sa lawom nga mga sangputanan alang sa katawhan ug nagpatunghag mga pangutana, bahin sa kaugmaon sa atong mga espisye. Gikan sa 0 minuto hangtod 5 minuto sa video, ang presenter nagpaila sa usa ka groundbreaking nga pag-uswag sa teknolohiya sa makina sa dula. Dula og gen, usa ka makina nga nakabas sa neural network nga gimugna sa Google ug Tel Aviv University. Kini nga revolusyonaryong teknolohiya, sama sa gipakita sa bagong gipagawas nga Doom, naghubad sa mga graphics sa tinud nga oras sa 20 nga mga frame, matag segundo nga, walay bisan unsang tradisyonal nga laraw sa level nga nakabas sa code. Kini nga kalampusan nagtimaan sa usa ka hinungdanon nga pagbag-o sa pag-uswag sa dula. Tungod kay kini nagpahibalo sa potensyal alang sa mga makina nga gipadagan sa AI nga maghimo, mga interactive nga kasinasyan nga, walay mga limitasyon sa naandan nga mga gawi sa coding. Ang mamumulong nagpadayon sa pagpatinaw nga ang nagpahiping mga teknik sa graphic rendering nga gigamit sa dula og gen, nagsalig sa 2.5 nga mga graphic, na ilhan usab nga billboarding. Diin ang duha ka dimensyon nga mga imahe gimanyobra aron masundog ang hitsura sa usa ka 3-dimensional nga palibo. Ang presenter naghatag pasidungog sa maalamat nga si John Carmack, ang nanguna nga developer sa luyo sa Doom, nga giila ang iyang hinungdanon nga kontribusyon sa natad sa pag-uswag sa dula, lakip ang paghimo sa Doom, Wolfenstein, ug Quake. Ingon man ang open source nga pagpagawas sa Doom, nga makina sa 1,997. Ang bagong trabaho sa Carmack dakog impluensya sa pagpalambo sa kontemporaryong dula nga talan-awon. Gikan sa 5 minutos ng gato sa 4 minutos sa video. Ang mamumulong nagasgad sa USA ka research paper na japatic sa Google UG Tel Aviv University. Na nagpala sa game engine. USA ka nobila na makina sa dula na Jimanejo sa MGA neural network. Kini nga makina adunay katakos sa pagsimulet sa dula, mga graphic, og mga pagbangga sa tinud nga oras sa 20 nga mga frame, matag segundo, nga nagtangtang sa panginahanglan alang sa tradisyonal nga mga gawi sa pagcoding. Gipatin-aw sa mamumulong ang pundasyon sa teknolohiya sa lig-on nga pagsabwag. Usa ka algorithm sa AI nga gibansay aron i-extrapolate ang sunod-sunod nga frame, based sa pagkasunod-sunod sa nag-una nga mga frame og aksyon sa magdudula.
Gikuha ang USA ka pagtandi tali sa kini na bagong pamaji UG ang MGA Technic na gigamit sa seminal 1993 na dula. Doom, na gigamit ang 2D sprites Aaron makamugna ang illusion sa tulo ka-dimensional na visual. Bisan kung ang teknolohiya nagpabilin sa iyang bagong mga yugto, ang mamumulong nagtagna sa pagbago nga potensyal ni ini alang sa pag-uswag sa dula. Nga makapahimo sa mga kumpanya sama sa Rockstar Games nga makamugna mga makuti nga palibot, mga karakter nga dili magdudula, og mga narrative arcs sa tinuod nga oras. Ang video nagtapos pinaagi sa pagsusi sa teknolohiya nga magamit sa unahan sa dula, labi na sa sulod sa dumain sa robotics, diin mahimog mapadali ang pagbansay sa mga robot sa mga simulet nga palibot nga wala kinahanglana ang pisikal nga hardware.